sa ka Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Wendy. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit nga ba mahal kita? puso ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Day, congrats! Ikaw gid ang nakadaog sa atong Miss Teen dinhi sa atong barangay. Salamat, Day. Tuo di ay, narabutin ng regards nimo. Ha? Kinsa man? Si Jay. Jake, tong minyo? Oh, pero buwag naman kuno to sila. Co-parenting na lang kuno sila sa bata. Dugay naman may buwag sa akong asawa. Mutual decision namang duha nga magbuwag na lang og nga mong connection ay ito mo dalas bata. Mao ba? Magkong manguyab ko ni mo, Wendy. Daw na ka ako chance. Jay, sorry ha. Pero sa tinuod lang, dili ko gusto makigrelasyon og tao nga dunay kalambigitan. Mao mo prangka na lang ko nimo karon. Dili ti ka masugot. Oh, Wendy. Kaluoy sa DJ, uy. Gibastad man tayo nimo. Minyo lagi. Dili ko gusto taong minyo. Wa gid kay gusto niya. Di man lisod nga makagusto niya, God. Gwapo siya, nga taas og barog. Pero lang tay, nangandoy sa taon kong kaslon ko, uy. Day, Wendy. Kasukas uwan, uy. Ay, saon ko man sa pag-uli. Oh, ay, kahalik pa sa sakyanan, uy. Kaysa man nasigig busina. Wendy! Dali, sakay na lang! Ihatod na ka! Oh, si Jay? Daan pagid ko ganina nga ikaw gito akong nakit-an nga nag-atang og jeep padung uli. Maayo kay kamo timing. Magit. Wan gid kayo. Kung wapat tingali di ka makit-an dito, tingali. Nag-atang pagipag sa kinan ning mga orasa. Lagi, salamat kaayo ha. Dihara mo sa unahan, Jay, ay. Kanang puwa o gate. Sige. Ay! Wow ha? Kilikit kaayo ka? Uy, nahitabo na mo, uy. Igo na ko niyang naagian niya gihatod sa bike perting uwan na. Sus, as if kuno wa sad kakilig ka, ha? Klaro mo kasi mong naong magkikilig ka. Ha? Ibaw ko, uy. May gusto kang Jay. Ako pa ni mo, no? Sugton pa lang na nimo kaysa pugna na nimo. Na, mugara ra ba ng pagbati kung pugna nimo? Day. Unsa? Gisugot na ko nimo? O, Jay. Kana kung dili pa wahi ang tanan. Di pa man. Okay, pero nasyak lang gid ko. Kung unsay nakapausap sa mo na una. Gibasta da ba ko unda nimo, di ba? Ang tinuod, Jay, dili magit kalisod ikog maon, God. Wa lang gid ko masugot nimo ato kay minyo lagi ka. Unya, unsa may nakapausap sa mo na una ran? Na-realize lang nako nga the more na akong pugna ng akong kaugalingon, the more sad nga nako na akong pagbati nimo. Wendy. So, kita na? O, Jay, kita na. Yes! Yes! Thank you, Wendy. Isa ada ko nga di tagid ka pasakitan. Lauman ko ka na, Jay. Wendy, babe. Mag-usa na magita katuig. Unsay mayog, mag-ipon na lang ta. Ikaw, babe. Agad ra ko nimo. Okay na nako. Sige, mag-iipon na lang ta.
Sus, karon pag yung ko nakalaag din sa inyo ay. Maog yun. Muduha na lang may katuig ganing among giabangan. Pero karon pagitaon ka na ako naglaag. Ayon saon, busy ba yung pangwarta ning amega ni mo, Fret? Si JD ay asa man? Nidoaw siyang anak, Fred. Ah. Abi ni mo, bilib kay ko ni mo, Fret. Nga naman? Ang sa una. Grabe ba gid kayo kahugot gid imong desisyon nga dili gyud kamo patol og minyo. Pero karon, kalma na lang kay kamo dag storya nga ni duaw si Jay sa iyang anak nga mura pag okay ra gid kaayo nimo. Ah, syempre, kay anak man na niya. Og iyan ang giklarong daan ako sa bag-o pa mi, nga magduawan ko siya sa iyang anak. Pag-una, mura kong masakitan, pero karon ako naman ang gidawat. Pero sigurado alang gid ha nga anak ra gid niya ang iyang duaon. Ah, dahil na unsa man taon ka, uy. Ayaw gud hugawi akong huna-huna. Dako kong pagsalig ni Jay. Dili siya makahimo sa pagbuang nako. Oh. Ang nga naman ang naong ni mo. Nasagmuyo man kayo ka. Naglibog og asa kog ikasuporta sa akong anak, babe. Karon wala ko'y trabaho. Unsay wala kay trabaho? Natangtang ko. Kay matod sa kong amo, di ko na kumayo. Unsa? Mao ba? Kasalbahi sagot sa imong amo para masulti siya samaan na siyang empleyado. Lagi? Tinuod man sa tingali. Kay, di unta ko matangtang kung maayo pa ko, di ba? Babe, ayaw pag ako nagmaayong ana. Ayaw ka bala ka. Samtang mangita pa kaglaing trabaho. Tabangan ti ka nga makasuporta gihapon kasi mong anak. Salamat, babe. Kung wala pa tingali karon, ambot kon naunsa na ka ako. Way isa pa yan, babe. Basta, ayaw lang kayo pag kunahon na ana, ha? Unsa? Dili ka makauli ron? Oh, babe. Sorry ha. Ginlantan ng akong anak ko. Pero, naama ka si Jasmine diha. Oo, naman. Pero, mahilap ko ng bata kung muuli ko. Mao ba? Okay, sige. Magpaabot na lang ko ni mo ugma. Oh, asa man ka? Bago pa gani pag-uli ni mo, malakaw na sad ka? Ikaw lang ko nagkuha og sinina na ko. Kay, basi na ito lang gyapon ko makatawag. Nasad? Pila naman ka kagabi nga dito matug sa imong anak, Jay. Pwede ba ako nasad mo iubanan ni mo din, he? Wendy, babe. Nakinahan lang ko sa imong pagsapot. Wa pa siya maayo. Ganahan siya nga na ako uban permi niya. Sige lang. Mubawi ako ni mo pohon. Today. Pwede ba ko magkahuwam ni mo kwarta? Napay palitunon nga tambal ko niya. Aron nahingpit na siya maayo. Pila man. Unsa? Unya ni sugot lang ka nga matuog siya dito pila ka gabi eh. Naako dito iyang asawa. Hinday, sa may mahimo na ako. Nasakit man ilang anak. Alangan man og pugngan na ako. Utrabida kay kong paminawon, anak. Pero bisan na. Sangan nga naa siya magtulganan dito pila ka gabi eh. Mutuo ka nga way nahitabo nila ha? Bisa na sahay magduda ko. Pero gusto gihapon ko masalig niya. Dako ang akong salig ni Jayday. Tay Wendy. Maayo! Oh, Ayo! Kinsa man ron? Ako si Jasmine. Asawa ni Jay. Ngano ni ako sa amo? Giyon sa nimo pagtultol din sa amo. Ni ako kaya kasiguro kung hangtod ka rin. Wag yapon mo sulti si Jay ni mo sa tinuod. Nga unsa? Nga mabdos ko sa among ikaduhang anak. Unsa? Panay ka pala ka. Dili na ko sa mukon ang inyong pagpuyo. Nisulti lang ko ni mo ani,
Aron ako masiguro nga dili niya daganan ang iyang obligasyon nako. Ilabi na kay muduhan na ning among anak. Unsa? Hayop ka! Hayop ka! Ngano nabuhat manini mo na ako? Human sa tanang pagsabot na kong gihatag, di mo nakahimo ka, ani? Wendy, sorry. Wa na mo tuyo ka. Tuhoy ko. Ikaw na nga ako mahal. Hala ko buwag eh. Isaada ko ni mong anhigyapon kong bupaulit ni mo. Jay, Babe, mahal kita ka. Please. Ayaw ko bihay. Kapag ako ay naalay bugo na tingali ka ayaw ko para sa uman. Pero para na ako, igor akong nagmahal. Lisod sabton. Pero ang tinuod, maglisod ko og biya niya. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.